Dihang akong pamalandungan kini mga pagbasa karon, nahinumdum ko sa usa ka panghitabo dito sa Mindanao, no? Ang Mindanao usa sa mga region nga nag-produce og coconut, no? Sa unang panahon, the glory of the coconut sa una. Karon nalimtan na ng lubi. Dini sa ato, daghan punta diri mga producer punta og mga coconut sa mga lubi, no? Kaysa una gamon man naglana. Bata pa ko sa una, ngutana ko papa, pa, ngano na may sin anang lawas anang lubi? Di ba inom mo? Di ba may sin? Ay, papa, ay, kuha na dong. Kaya ang mga ilaga, musaka man, yung mangutkot dito sa taas, mga hulog ang bunga. So that was the problem here sa atong probinsya. No? Sa una ko na kayo sa kaitaryang kalubinhan, magkapaabogado na ka. Pero dili na mo yung istoryahan. Agatong nahitabo sa Mindanao, dili balagto, kung dili ilaga ang ilang kontra dito, kung dili mga unggoy. No? Sa usa ka lugar nga abunda sa mais ug humay, daghang mga unggoy ang mo labi nagting-anaguna, no? ting sangge. Mag-una-una ginalag panapli. Mga tumba, mga punuan, dayong biyaan ron nila kanang kinutkutan. Sumutoy usa sa problema nila. Unya usa ka higayon, may usa ka magtutudlo, miabot sa ilang lugar, ug misumbong sila nga muni ang nahitabo sa among mga saplionon ug humay ning mga unggoy mo kalitra og sulong dinhi labi na mga anaguna, no? Mangutkot, manapli. Og kung buyagon mo sukol ra ba jud, no? Na mga mubarog na mga unggoy, di mo atubangon ka. Nindog yung balahibo. Ningon ang guro baka tungkol sa ka magtutudlo isa. Sayon ra man ang sulbaron. Di nainteresado ang mga farmers o saan man. Isa na inyong mga lubi, no? Magkuha mong lubi, dayong inyong lungagan ng iyang lubot, no? Kanang igorang mulusot ang kamot sa unggoy. No? Dayong human, magkudkod po, maglugit po mong lubi, inyo po nang isugba, arong humot. Dayong isulod na dito sa inyong gilungagan nga lubi nga tibuok. No? Hinautunda mga bata no, nahibalo pag unsay lubi, kay dugay-dugay na yung wala na masiguti. No? Ingan sa ibutang na dito sa mga iskina sa inyong maisan, ang uban dastunga. Bisag tapukon ra. Kay kung makapanimaho ang unggoy ana, mudoon na sila umukuot sa lungag. Kunya hinumdumi ninyo, pag makagunit na gani na siya humot nga sinugbang kupras dito sa sulod, dili na ginanlabuyan. No? Bahalag usay may tabo. Sumuto-to ang ilang gihimo, no? Pagkaugma, daghang unggoy ang ilang nadakpan. No? Ang ubang mga unggoy nga wala makakuot, nakabuhi, nahadlok ng mudool. Ngayon, the easy way of catching monkeys. No? Inana. So, maupod ni karon kaya ang mga unggoy, di man maghuna-huna, nga aron makadagan siya, yung buyan unta itong yung gigunitan sa loob, sa sulod, sa lubi, aron makahiplos. Di nagyun na siya. Bahalang usay mahitabo. They will not think anymore. No? Og, ikaduha, diya pa, usa ka bata, gitagaan siya 20 pesos nga kuwin sa iyang papa. Dula-dula niya nasulod dito sa mahalon kayong base, heirloom. Kanang mahalon nga base nga pinalit sa ang mama. Kinahulog masasulod iyang gikuot. Bisag unsaon niya gihulba sa iyang kamot daily na jud, no? Pagabot sa ginikanan sa, "Oy, nausa man kadong." Sa ni alagi pa, dili naman ko kahulbot iyang kamot aning base. Mahal ra ba kayo na dong? Bibihila ibutang, di ibutang kay hilak bata. Sige ibutang. Unya bukhara ng imong kamot nga nasa sulod arong makagawas ng imong kamot sa gas baba. Ditawag yung bata, akong bukharon na yung unsa man yung 20 pesos nga gigunitan. Mahibalo, mahabilin sa sulod. So nahimuot ko hini ba nga, wow, mauni ang gipasabot karon sa itong mga pagbasa. Mangutana kita, unsa man gyud na atong gigunitan sa atong kasing-kasing.
No? Sa atong unang pagbasa, kung unahon nato si Solomon, bago pa siyang na-ordain o na-enthrone nga hari sa Israel, ug ang hari dako ug lapad, very peacefully established by David, iyahang amahan. Sa dihang usa ka adlaw natulog si Solomon, nagpakita kaniyang Ginoo pinagi sa damgo ug mingon, Solomon anak, pangayo bisag unsa ug akong ihatag kanimo. Bisag unsa. No? Kay gihigugma sa Dios ang iyang amahan, siyempre ang kaliwat usab. Unsay gitubag ni Solomon? Ginoo, lapad kayo ning harian nga gibilin sa akong amahan nga imong gihatag kaniya. Ug daghan kayo ang mga tawo nga kinahanglang dumalahon. Mangayo unta ako kanimo usa ka kasing-kasing nga masinabuton. No? Compassionate heart. Give me a heart with wisdom. Kasing-kasing nga kamaong mosabot. No? Ako arong mapadagan ako hapsay ning gingharian. So nalipay ang Ginoo. Wow, Solomon. I am happy for you. Kay wala ka mangayog bulawan o bahandi o unsa pa gahom ba diha. Wala nimo pangayoan nga akong patyo na imong kaaway. Wala ka mangayog taas ang kinabuhi. Ang imong gipangayo kasing-kasing nga masinabuton. Okay. Tagaan tigag kasing-kasing nga masinabuton. Nga walay makalabaw sa kahait sa iyang salabutan, sa nagunang kaliwat, o wala apoy mutungha nga mulabaw pa sa kahait sa imong kasalabutan. And with this wisdom, everything will be given to you. No? Diba? So mauna siya ang gipasabot kanato. No? Do you have wisdom? O gatong hunahunahon, ang kaalam gikan sa Dios. No? Ang kaalam gikan sa Dios. O ang kaalam nga nasa kasing-kasing, kaalam nga may gugma arong pag-alagad sa Dios o sa isig katao. No? Nahinumdum ko, tigulang na ba? Niadtong 1974, dinhi giheld ang kuan kaning beauty page, Miss Universe. Kanya si Amparo Munoz tong tigulang na din, no? Ang nidaog. One of the questions, if you have suitors, na kung na kayo nangulitaw nimo, duha ka buok, ang usa milyonaryo apan walay pangutok, ang usa hait og salabutan apan walay kwarta, kinsa may imong pilion? So ang contestant nga si Amparo Munoz sa Miss Universe, mingon siya, akong pilion tong walay kwarta apan hait og salabutan. Ngano man? Hait ko sa salabutan, hinahinay yung nagkuha tong kwarta atong walay walay utok. No? That's how important wisdom. Gani si Solomon, si Pablo sa iyang pag-ampo mausab. No? Tingali, niyon siya sa laing kuan party sa iyang sulat sa mga taga-Korinto. Niyon siya, tagaay kamig lugar sa inyong makasing-kasing. No? Kung nakasakit man kami kaninyo, apan katong among kay prangka kami manulti, apan gihimo tunamo aron kamo makaamgo. No? Ayaw kami gisalikway, meaning ayaw gisalikway ang pulong sa Dios kay puno na ng inyong kasing-kasing o mga lain-laing mga butang. Tagaay kami lugar diha sa inyong kasing-kasing aron makasabot kamo sa pulong sa Dios nga among gisangyaw kaninyo. So mauni ang gipasabot sa unang pagbasa ug kaduhang pagbasa. Gipakita kanato unsa kabililhon ang kaalam. Nalipay ganita last 2 weeks ago, maybe last week, daghang mga baccalaureate mass, graduation. Pero ang pangutana kanibang mga bataa may nakatunan gyud. Ug ang ila bang nakatunan naas kasing-kasing arong gamiton sa maayong pagpuyo ug makatabang sa lungsod, makatabang sa nasod. Muna'y dakong pangutana. No? Karon gipahinumduman kita ang salabutan o ang kaalam gikan sa Dios
aron kita makakatuon paghigugma labi ng pag-alagad sa usag-usa, no? Apan ang atong mga kasing-kasing sa magkamot nga daghang kayong gikuptan na ang pagdumot, na ang gugma, na ang kabangis, na ang kahakog, na apog tanan, no? Mao nga mutanaw ta sa atong kasing-kasing karon unsa may naa sa sulod. Mao ning gigamit sa Ginoo ang sambingay nga atong nadungog karong adlaw. Ang unang duha ka sambingay. Niingon siya, may usa ka mag-uuma, magdadaro, sinuhulan rato siya, og nakadiscovery nga may bahandi nga nalubong dito sa umahan. Hilabihan niyang lipaya. Wow! Og dayon iyang gitabunan pagbalik ang treasure, nananghid siya sa tag-iya sa yuta og milakaw siya. Tigali nakigsabot sa pila may kung akong palito ng imong akong gidaro nga uma, pila may imong baligya ana. May nga po tingali itong tag-iya, muni muna. So may uli siya, iyang gibaligya ang tanan, iyang kabtangan, aron makaipon og kwarta, og iyang gipalit ang uma. May binatingala itong tag-iya sa uma, nabuang ni tawhana. Kadako at nganong iya mang gipalit. Kaya wala siya masayod, nga ang nagdaro, nakakita og bahandi dito sa iyang yuta. No? Gigamit niya ang iyang utok. I will buy that farm to own that treasure. More than you can imagine. So, kung atong hunaon-hunaon, wala siya maglingkod. Aron madawat niya ang bahandi. Nagtrabaho siya, nag-ukay siya, nagdaro siya. Ug human, na-discover niya ang bililhong bahandi diya sa uma, iyang gibaligya ang tanan, aron maangkon niya ang katigayunan. Gigamit gihapon niya ang iyang utok. Usa ka merchant pod, magmamaligyag ka ng jewelry. He traveled over the world to find the most expensive, most precious jewel, maybe. Ug sa diyang nadiskubrihan niya, nakita na niya, he went back home and sold everything. Wala na ibili ning tanan. Kaya na ako'y nakita ang perlas nga mutya nga labaw ka bililhon sa uban. No? So, pareha sa unang pagbasa o kang San Pablo, ang unang duha ka sambingay. Aron makasabot kita, dili lang sa dalunggan o panghuna-huna, kundi sa kasing-kasing gayod. We hear the word, we analyze the word, and then let it sink into our heart that we may be able to love the word itself. And we will find how precious it would be. No? Mao na ang gipasabot karon. So ang pangutana doon, unsa may naas imong kasing-kasing? Are you ready to let it go if you find the Lord? Kaya ang gipasabot sa Ginoo, ang gingharian sa langit sama sa usa ka perlas nga bililhon kaayo. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka kaban nga bulawan o bahandi nga nalubong sa yuta nga nakalutan. Ug kung makita nimo ni, are you ready to let go? O pareha ta atong unggoy nga bisag madakpan na di gyud bubuhi sa iyang gigunitan sa ilalom sa lubi. No? Mga igsoon, ang ikatulong parable, meaningful po ni kayo nato. Nagpasabot nga kini nga samtang niya pakita sa kalibutan, we gather and we try to do something good. Ang tanang mga butang nga maayo atong tigumon sa atong kasing-kasing kay mauun niya na atong puhunan ini atubang na sa paghukom. Mao nga maningkamot gyud ta paghimog mga maayong butang, maglikay sa dautan, pinaagi sa paggamit sa atong kasing-kasing ug sa atong panghuna-huna unsay maayo ug unsay dautan alang kanato. Ang gasa sa Dios nga iyang gihatag ang kaalam ug ang gugma, doon na pa'y mas labaw pa niini inigabot sa panahon nga moatubang kita sa paghukom. Mao nga miingon siya dinhi sa katapusan sa ikatulong sambingay. Ang mga magtutudlo sa pulong sa Dios sama sa usa ka tawo nga mosulod sa iyang tipiganan, bahandi ug iyang kuhaon ang daan ug bag-ong mga butang nga iyang alagad sa katawhan. Nahinumdum ko itong fista ba?
sa una buhay pang mama. Inig ka fiesta, manggawas gitong yung mga tinaguang mga habol, unlan, mga plato o kutsara, mga tasa o baso, nga kung ordinaryong panahon di ina mo makitaan. No? Tungod kay nahigugma siyang moabi-abi sa iyang mga bisita, labi na mga parente o mga suod. Inig-abot, may nga din, wow, kanindot sa imong plato. Mura magpila naman ikatuig, no? So, ang mga daang mga butang sa atong kasing-kasing nga manindot, dili na ito isalikway, kay ilisan o mga bag-o nga usahay makatabon sa kabililhon sa karaang mga butang. No? We have to use our mind. God has given us the gift of wisdom to think. No? Ug ato nang buhaton, ato nang gamiton. Kay niining panahon na raba, paspas kayo ang dagan sa panahon. Halos gani di na ta dili na nato mahatagan ang atong mga kaugalingon og panahon sa paghuna-huna unsay maayo og daotan. Sa atong mga nakita, sa atong giatubang, sa atong mga nadungog, kinahanglang pilion nato og maayo kung unsay atong dawaton sa atong kasing-kasing ug unsa ang isalikway. Kay sama unya ang pulong sa Dios sa baling nga ini kapuno na sa isda birahon diha sa baybayon, manglingkod ang mga nanahid katong nagbira sa pisi ug pilion ang maayo ug daotan. Ang mga daotan ibutang ilabog dito sa kalayo nga gadilaab. Diin magkagot sila mga ngipon ug maghilak nga walay katapusan. Ug ang mga maayong isda ibutang sa bukag ug dalhon ngadto sa gingharian. Hinaut unta nga ato ning nasabtan, no? Naa mituwa ko ug misalig nga aduna pod kamoy nadawat pod ninyo ang gasa sa kaalam ug gugma gikan sa Dios, gikan ni Kristo. Sa adlaw-adlaw natong pagpadayon sa kinabuhi, hinaut utang magamit nato kining maong kaalam ug gugma aron masulod nato ang kabubuton sa Dios nga nagtinguha nga mahiu sa kita kaniya dito sa ingig hariang walay katapusan. God is always good all the time. Palihog manindog kita. Ato karong lig-on mo na atong